Christmas celebration o sa kapaganong selebrasyon ay dili na mao. Nga naman tungod sa hinungdan nga before pa nag-declare, before pa nagsaulog ang mga pagano ni anang maong gitawag og mga pitsaha, ang mga Kristiyano nagsaulog sila ilang fiesta kang Invictus o kang Saturnalia, na ang mga Kristiyano kaniadto naa ni pagsaulog mahitungod sa pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ano sa man di ay gideclare ng Feast of Saturnalia. Gideclare ang Feast of Saturnalia mga around 274 to 275 sa panahon ni Emperor Aurelian. So kanang ni anang maong gitawag og panahon na iyang gideklara nga ang tibuok gitawag og impyerno magsaulog kita sa ato ang Dios Saturnalia or gitawag og Dios nga adlaw or Sol Invictus. So buti pasabot before 274 or 275 wala pay exact or wala pay kanang piho nga celebration ang mga pagano kaniadto concerning ni anang maong kasaulogana. Ya anos man anos unsa man ang bulana og pitsahan ng tawag anang Feast of Saturnalia based sa declaration ni Aurelian. Kanang maong gitawag og bulana, kanang maong pitsahan natunong pud usab og December pero naa sila giingon nga long celebration. Ang long celebration gitawag og mahitabo from December 17 hangtod sa December 23. So di gyapon mo takdo didto sa gitawag og December 25. Karon pag-abot ni Julian the Apostate, iyahang gi-revive na nga maong kasaulugan kay nawala naman na sa panahon ni Emperor Constantine. Nawagtang naman na siya. So iyahang gi-revive nga naman kay si Julian the Apostate dating gitawag og Kristiyano pagkahuman nibalik og pagkapagano nasuko siya sa mga Kristiyano mo na ang katong pagtuo sa mga Kristiyano nga namatay na tungod sa pagtuo sa mga pagano di ay na namatay na tungod sa pagtuo sa gitawag og mga Kristiyano mo nang iyahang gibuhi. So karon katong December 17 to December 23 nga Feast of Saturnalia gidungagan niya pagka December 25 mo to katong tawag ining the Sun God again kang Sol Invictus. Iyang gi-particularize nga gitawag og December 25. Ano sa nitabo mga around 354 sa panahon ni Julian the Apostate, si Juliano ang apostata. Yon. So buti pasabot before 354, before 274, wala pay fiesta ang mga Romanong pagano mahitungod sa ilang kasaulugan sa mga ilang mga Diyos-Diyos sa panahon sa December 25. Question, ang mga Kristiyano ba na ba sila gitawag og pagsaulog mahitungod sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo? Kaniadto for the first 300 years dili pa sila ka-practice publicly sa ilang pagtuo kay illegal man sila. Mo beto nga na ay 10 great persecutions or 10 general persecutions from 1st century AD hangtod sa gitawag og 3rd century AD. So ang ilang ginabuhat di sila maka-celebrate publicly pero ilang i-commemorate ang birthday sa Ginoo tago-tago na sila commemoration. And ang document ni Saint Theophilus tawag ining usa ka gitawag og obispo og si Pope Saint Telesphorus mga around 1st to 2nd century. Makita nato og naghatag sila pahimugat nga nagsaulog sila sa piyesta sa pagkatao sa Ginoo December 25. Ug nagisundan pagyud na ni Saint Hippolytus of Rome, Bishop of Rome, nga iyang gisulti nga December 25 mo nang pagkatao sa ato ang Ginoong Hesukristo. So bakat lang ilang giingon nga paganismo ng atong pagtuo sa pag-celebrate nato ni anang maong gitawag og Christmas.